Noon ang kadaot ni Udet. Grabe. Isod na tumir. Basig musika pa na. Masa pong jacket eh. Samani. Apil mo ganin na lang Mauni ko iso. Manilikod sa mua. Apil mo ganin na lang ka. Ati ade. Kinagrabihan tadi sa mua. Oy. Doon na lang ka mo ganin ako adto doon. Mauni te. Naupaw na. Naupaw na ko ano. Balik. What survivor kay lubiya kana duha dida. What na unsa bay? As. Tarawa kay lubiya bay. Nawa sa kabugat ane. Nalupad pa jud. Doon tanawa ba? Tanawa mo ganin mo na lang ka. Kita kini do isa ka lubi, duha ka lubi dito ah. Nagaw mga tanaman ti ade. Nawa agamong bay. Agamong bay te. Nalangkat na. Muni na itabo sa mua likod. Kahoy. Muni. Muni. Hoy sayo kay ganiha o did mo ray latinili man siguro to dapit. Upuan pud na kana. Hindi ko magian sa simbahan. Mao lagi kuno kay kuan kasya. Ay ila mama te. Mama ana lang katag kuan. So dito may bakit ila Uncle Joe balay. Kawil ag kuan. Pagkalitan mo ano yun. Grabe yun. Okay, sa lubuhan. Amo ang likod te. Muni na itabo sa mong likod. May gali kay wara na tabuki ang amuang gawas. Pagting gubaa sa mong trapal. Ang likod. Guba sa tanan kinahukawan. Buang sote. Perting masaa. Masa kayo sa sud na mo ti oh. Hugaw kayo. Guba na ag double wall. Pura nagpapilte. Pinagubaan na. Basa kayo. Na mo ni nitabo sa mua. Kinahugawan. Na CR na mo te. Ni kanihan mo kaning mo alkuba te. Giagay-ay na nina. Nakuan na. Nahugno nag among alkuba te. Gitapakan na lang na nako og kuan mura og baka na murag sticker. Pero kinagubaan na siya. Kani nga part gianay na. Nani. CR na mo. Kinahukuanan. Ugaw kayo kay na kating padong sa taas te. Mo ni mo hagdanan padong taas.
Ang mga sanipa nga tangtang na nga guba. Ini. So, video. Para tiyo. Ang kaimito mo natumba te. Yan apoy punuan sa kuan kanang kaya na rin punuan na sambag tumba tapoy punuan sa kanang mo ganin nga tumba saging mga lubi na atop sa muliko sa mga kuan gawas no nite sa taas na nite wala man na unsawang atop ang mga kuanra sa nipa ray nga tangtang nati tawag sa nipa nga tangtang na ni ting kuan na pwede nagkumbitay